Bart. Oh, ay mo day gilawig imong kanding. Anara desnahan. Baha na to ani oy. Di ra ba ni basta-basta ang kanding atong nakuha, Bart? Na. Nangla na agi mo bantay ani. Sige lang ko. Sa tanga to, balik na lenta. Bisan palagi. Sa akong taman ini. Muha man tay kaila diri. Asa man nato na ibilin? Ikaw, sa may nauna nimo. Waan lang itong kanding, Bart. Atong tudat os timbang. Na dito, ato na nga pagbilin nito. Wa kon to. Dito, waan ko. Dali ha. Oh. Yes, papa dito. Tuwas lungsod nay. Lagmit. Ugma pa tong balik. Doon na mo ko siya tambungan nga meeting ba. Siguro ugma na to. Sa'yo na ito, papa ni mga phone, sir. Lagpit, mga city niya na to. Basin. Ano day? Doon na kay tuyo ni Papa nay. Good, importante. Oo ba? Kita lang sa ko mag-stress to lagot. Ano problema ba? Kay sigurado mo gyud ni mabalik to sa Papa, patawag mo gyud ka. Ibaw na ba ka sa nahitabo ng paro na nga kuha na sa dinhi? Pauli na? Oh, oh, Nanghead ba ito nako? Ikaw. Kalit na to sa pauli nga wa nang hipapa. Kuan mo gudong, importante man kayo itong iyang pagpauli. Yan yung negosyo, yan nabiyaan niya, gusto niyang baliko niya ang negosyo. Ano to? Abi ko na ako seryoso kaysa itong kanding. Eh, mo to isulti niya sa una. Di gyud siyang biya din eh. Di siyang pauli. Hindi madakpang kanding. Ako doy, pagkahan talaga. Nagduda na inom ko nga, mo itong ni pauli ito sa paro kay base nung siya mo'y nakadakop sa kanding. Maro ito sa paro. Sigurado ka na nga sa imong paminaw, wag yung dakwing kanding. Product pan mga nagkanding dong, pero hindi sa may tabo nga siya paro mo yung nakadakop. Lain tingali mo yung nakadakop kung nadakpan mo ginagkanding. Hindi ko matuoy nga siya paro mo yung nakadakop ng kanding. Posible ko na. Sa may mo pagsabot ano no, sa may mo ikasulti ani. Nga ingon to siya nga di gisang pauli og di niya dakpang kanding. Ang kalip sa pauli. Maduda kita nga siya tuwa niyang kanding. Someday. Ako dong, ay lang kong dispensa nimo. Adili ingnon nga mo pabor-pabor ko ni Amparo kaya ako siya pagkumangkon. Kini akong isulti nimo di kini bias dong. Pag uli atong Amparo dong, ano ko na nakita? Bag ra mo to da. Barugan yun na nimo niya. Nga wa gyud siya makahipos kanding. O dong oy. Wa mo ko'y nakita pag uli ni Amparo, ako nakita kung sa ito yung gidabag ra magyud. Wa mo siya magani magisgot ang kanding. Basta kay niuli to siya. Ora, bagra. Sige na, sige na. Di lang ka pugson nga ingon ka nga si Amparo mo yung nakakaskanding o Rosa o kung sa imong gisulti ka ron. Ako na isulti, Papa. Nga mo mamugos ko. Lisod kayo mamugos ha. Dugo niya. Saan to siya murang to? Suko. Suko to siya na ko, toy. Abot lang ito niya, uy. Mura magwa mo tuo na ko. Sabdi na niya. Total, iya man papa may muhok ko. Huwag ka mabakak. Huwag ka igilimod niya. So may makuha na kong maka ko. Ha? Paglakaw niya paro, bagra may dato. Wa magyud ko kita atong naguroy itong kanding. Ikaw sa nudyo, maram sa kagwa mo tuo na ko. Wala. Istorya rin na ako, alay. Di ba, bitaw lagi. Istri ko kailangan niya. Layo pa dito mo? Layo pa eh. Kapagay ka kalima ka bahay sa atong patulungan. Kung mauna atong paspasan atong lakaw eh. Atong sa gulagdagan ay para madali ta. Ay, bahala naghinay sir basta kanunay. Ato talagi talagi. Oy mon, pulpa ka na dani mo bala be. Nang magasin mo usa. Naa, daghan pa ni bala oh. Mon. Oh. Sulti ko daan ha kung tunga na ta sa atong gilaktan padung didto. Oh, kay di ta pataka dayon atong giniplanuhon pagmayo. Ana gid bon. Nya di ta magkumpiyansa bon ha. Ano man? Nalimot ka nga. Di gyud ta sigurado nga kublan ta. Samad gani ko sa kutsilyo. Ay, nakasulti mo ka na. Kam na to masuway. Nasamad na gani ko. Kita ra na eh. Pwede ra pod. Maginubatay na, di lang kan pusil. Magpaigo ka, salamat tog makublan pa ka. Simon, Oh. Sama day. Nakasiguro gyud ka nga si Santa Claus gyud ang kawatan? Sa duha usa ato sa duha. Siguro ko nga Santa Claus ato mo'y usa. So kung mao man gali na, siguraduon gyud nato sigut ha. Sakto ka doy. Eh, sigot may importante. Bahala nag mga matay ng tulok. Basta sigot. Sulbad. Kita niyo eh. Kamo dunay dang mga armas. Ako in taon ani. Dunay da pero lupik sa inyo. Okay da armas bay. Naa oy. Nara oh. Nagdakog tirador naa sa koy apiril dako-dako no ni kay mosungge tong kawatan tustukon jud ko tong mata ato para molugsok gyud to. Ay, Unsay pagtuo nimo sa atong kontra? Kinason? ay na bay. Lugito lang nimo. Sikit lang namo eh. Pahuway sa ta, pahuway ta, pahuway sa ta, pahuway sa ta. Ha? Ay na kong tubig day bay. Ka mga high blood gani kuyog na ako eh. Wa na man ni tubig day. Akong giurot kay giuhaw ko. Ah, dahil lang, namay tubo diri nahan. Kuha sa ko, relax mo ha. Kuha sa ko. Pagdali mon. Mon, sorry ha, akong giurot ang tubig. Dali na! Dali, dali, dali! Matubang gyud nila rong hero sa mga hero! Si Hero. Hero? Oy, tay, tay, tay! Oh, Tay. ni Arsa ning way gamit ay! Tinganom na tay! Tuy, awa tuy. Manong me! Manong. Ato ming Simon og libune! Kay gisuon nila ang tulisan! Nang kuyugan sa natutoy na, agresibo kay ni tatay nako. Makikikwento Agresibo sa mo lang. tulisan, kiguwang na bakistanan. Unsay tiguang? Tiguang pangkabaw nako! Ikaw ba? Unsa may kasara nimo atong mga tulisan? Tiguang na bitaw ka. Mao, mao, mao. Don't you know? Nga I am the veteran sa panahon pas gubat. Veterans ko sundao ka, veterans ka. Kasi civilian ra man ka tay. Senior citizen ra ka. Ay lang ni dadas laklak kay unsa man tay kumuha na ni Sigira. Danong ko na. Kaya makasaksi siya sa kangingig niya ang amahan. Gerilya ko atong una. Guerrilla, sa guerrilla. Ikaw ay laguban. Kaya huwag kapuslanan. Wa ko tay gamit. Di ba tay ba pasabot na ko ba? Ayaw og suong dito sa mga tulisan kay wa ko kay armas. Nya sila nago tay mga armas. Nya si bakod si may tabo nimo. Problema gyud po na mong laklak. Oh, Diyos, Pagkatimba nimo. Ano lang tay, uy, hindi lang tamo adto tay, uy, hindi lang tamo dayon tay. Ano lang pag-isog-isog gud. Mula sa kag kusgan og lawas da. Mo na diha. Bala na! Makigubat ko nila. I don't listen to your advice. Mao lagi tay. Ang ako lang ba? Ayaw lang nagdadas laklak ngadto. Malugot man ka! Nga ako man ang anak. Kisa may unungan ni Laklak ron. Ang iyang amahan nga mo'y nagpadako niya o ikaw nga ay mo padako siya tiyan. Mao lagi tay ang ako ba? Imo rin nagdado si laklak ito kasi may tabuan eh. Naunsa man taon ka tayo, eh, imo mang imo Ah, man- dili. Dadong na ko laklak. Tayo laklak ta na. Eh, ay kana nila lang tay. Ako na imo adto. Toy, toy, ikaw ra usa didto. Ako rang usa. Ako yung mo tatay nimo. Oh, tatay eh. Sus, ugol pa ni kanahan dako. Sus, agto naman tani. Tara, tara, tara. Di lang ikot tay. Maunsa niya si Matoy ni Tara, Tatay. lagi. Mabiyuta ko sa iyo. Toy, eh, naku. Uy, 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 kumagat. Ngano mawili ba jud ka aning tawhana? Nga daghan makay didto sa tuwa gwapo pa ani. Kay daghan dito sa pa. Tara! Mas biya nimo tayo, eh, daghan sa sapa. Sa pagtuon nimo nako, tiyo. Huh? Mo ikaw gyud ang hunaan ha? Ingon ka daghan sapa. Basta di ba mo, kuyog jud kong Matoy. Ay tana lagi, tana. Toy. Tara, tara. Hoy. Arway lalis tayo no. Ha, kukulit na tulog. Kitang tulog mo kumbate, tara. Tara, tara, tara. Nada, ikaw boss. May langob ya, tabunan ko tong mga sagbot. Di nga to makitan. Sige, Bert, nga. Nang lan, mabota agi na, dili ta pa. Ubus kay kitang utang. Mugado kayo. Ngayon, nga. Una lang ka. Dili lang kay ta. Ay, palayo ha. O dili, kinanglan dili lang kayo layo kay Distansya ang tagamay ko, distansya ang tagamay. O magkinaon siya. Syagit lang para madungog ka nako. Pana ako na lang gipapauli si Fredo. Na si tatay, nay. Aw, patay mahimo. Saon di man gyud kuyog. Unsa niya na si tatay? Aw, ambot ni ay, kahit kig o. Yarabag, maunsa, mag, grabe, kita'y basolon. Nay, umahawa na lang ta diri, nay. Ano man? Ah, si Sir Marlon, magsige magpamugos niya. Ya, si tatay, ato sa laban niya. Aw, maghuwat ta, ngayon lang ta. Si Sir Marlon, mangoy nakaingon na ng sakit ni tatay. Lin, lara gina nimong tanan. Imura ang pagbuot, pagdesisyon sa imong kaugalingon kung sa'y angay nimong buhaton. Imo tanang desisyon. Ikay nakahibaw, anak. Ha? Ay palabi. Unaw na ah, ha? Imong pagbuot tanan. Ano man ka? Si tatay lagi. Di man ko ni siya magpahiling sa doktor. Niya. Masugot lang tagmaon sa siya. Unsaon lagi nato nga di man gyud siya. Ambot ka ng tatay eh. Ano na ingon na si Ana? Gusto lagi siyang Sir Marlon. Di na siya mamaayo kung di tungod ni Sir Marlon. Sugta na lang na Sir Marlon, oy. Aron mamaayo na siya. Di ko na kumatuon si Sir Marlon Flor. Ah, na, hilom na lang diha. Sagdan na lang nato na siya.